Meron ba na paksitan ba ang Uy, what's up mga kabagtik no? So may gabi mga kabagtik no? Nindot man kayo itong kagabi o ng mga kabagtik. Nya ato ang mga kabagtika nagluyaman. So ato na to si plano sa kinabuhi mga kabagtik. So tara. So tara to mga kabagtika nito mga kabagtik. Tapos kasi may plano sa kinabuhi ng mga buwangan eh. Uy! So mga kabagtik nga nagluyan man niya itong mga kauban mga kabagtik. So may plano sa yung kinabuhi di ay. Gutom ba? Gutom. Gutom ay gutom. Gutom kayo. Guwapo mamakiro mga kabagtik. Ikaw no? Dito. Guwapo. Tara, tara. Tara, mamakita, mamaki. So mga kabagtik, mamaki daw. So mga kabagtik na mga lata, siguro may bakiro mga kabagtik. Kaya dili na bakya mga kabagtik, no? So mga kabagtik, prepare na ta, tara. Tara. So what's up mga kabagtik, no? Ready naman ito mga Ninja Turtle mga kabagtik. Tara oh. So tara mga kabagtik. At doon na sa itong spot nindot kayo kabagtik. Dagagay mga bakya ito mga kabagtik, no? Si mga kabagtik naman, ang hit na mga kabagtik. Si minakita na ko mga kabagtik ba? Pasko pa man? January naman ron. Tara man ang hit sa mga kabagtik ta. Ay. So, madam, pwede man mananghid. Manulo mig baki ba? Pwede naman na magbaki. Ay, salamat kay dam ha. So, tara. So mga kabagtik no, nanata diri sa tong spot mga kabagtik no. Una na mga kagbuang mga kabagtik o tura ay. So ara daghan kay mga kabagtik. So tara mga kabagtik, ubanin mi ninyo. Ano di baki mga kabagtik, tara. Asa man? Asa? Asa bit? Asa? Asa man? Tara. Uy! Ano naglibat? Oh! Unsa may kabagtik nagkuha. Iro na yung baki. Anga uy. Tabang, tabang. Tabang! Ah! Uy! Mga kabagtik. Ang gipananghid na to, baki. Gijuguto man. Sore te, sore. Sikaon na ni. Di baki to. Nadi alimango mga kabagtik. Naigo ni kung ano kabagtik Joey? Asa man? Grabe. Wow! Go, go. Ang budi oy baki yani. Di yung baki ni. Mani, mamaak naman ni. Daghan ako. Taak na ni, mamaak ni. Kabagtik usa may nakuha na. Uy, tilapia lagi oh. Raraw dag na lagi kumuha diri. Huwag tilapia mga kabagtik. Di na baki, tilapia na. Nagluya ka bagtay kayo kong gibasay. Langkat ang buong. Kabagti ko. Impas ang bahaw. Look, nabunol-bunol na si Blue G. Sige, patay na! Patay na ni Kilig na. Pura kay ko na jud mga kabagtik. So salamat mga kuha ni Jumig. Dakpa, dakpa, hakpa, hakpa. Pak! Hakpa! Naning langoy. Yaw bakit ko langoy. Nasikpawan jud mga kapagtik. Sa mga kabagtik, nasikpawan na ito mga kabagtik. Impas sa bahaw. So mga kabagtik no, ay gamay mga kabagtik. Bahala gamay mga kabagtik. Enter na ni kay murag luya atong kuan ron. Ato ang baki. Ay baki oh. Karang mga kabagtik, impas sa bahaw. Maniit sa mga kabagtik, impas ang bahaw mga kabagtik. Umang? Maniit, ko dyan, ikaw dyan. Waron. Ayaw, di mo ko. Bagtik di man. Ami ulo buka. Buka ni oy. Ang kabagtik. Ano pa hibalo? Bawal daw mag-agi diri. Nang amat mo agi ani kabagtik. Babaw. Ay mamalik oy. Mamalik oy. Ipi.
Ipon dyan, ipikaw dyan. Ay, butang mo kayo mapabali na. Talaga? Dulit. Uy! So mga kabagtik no, tuon na to si kabagtik G-Ward mga kabagtik ug daghan na ba yung nigkuha nga baki mga kabagtik. Ganyan ba? Hindi ko kabagtik mo. Bagtik. Mga kabagtik oh, daghang kay baki mga kabagtik. Mura po siyang nagbaki kabagtik. Okay na mga kabagtik. So mga kabagtik no, manata sa to ang kuan mga kabagtik nang susuroy das kuan mga kabagtik ba sa fish pan mga kabagtik ba. So mga kabagtik daratong kuha mga kabagtik oh. Nakapang main event yun, main event yan. Naikapal. So mga kabagtik no, atong main event ni mga kabagtik. Baki gyud mga kabagtik ka. Baki ba? Baki ato pagkulatahon mga kabagtik ba. Sa taon ta mga kabagtik di man jud mi magpakita sa mga baki mga kabagtik nga. Medyo gamay ra man itong kuha mga kabagtik. Ah kabagtik oh. Cute kay. Underage pa mga bagtik. Patay na ginikanan mga kabagtik ba. So mga kabagtik no, manamata sa itong mga Ricardos mga kabagtik no, sa mga kabagtik oh. Mo ko mga kabagtik. So main event na mga kabagtik, mga kabagtik oh. Yan eh. Frog ba, frog. So magsugod na tagluto mga kabagtik no, so magsugod na ta. So ilunod na nato mantika mga kabagtik no, kay murag init na jud kayo. Tanawa oh. Kabagtik no, puro rin yung mga kabagtik kaya yung luya ng kabagtik no. Sige raw, pagkuhan naman na. Itong main event mga kabagtik no. So transition na lang taon niya mga kabagtik ha. So ready na itong kuhan mga kabagtik no. Ito ang foods mga kabagtik no. Tanawa, nakita nyo naman mga kabagtik oh. Gumita na kung tindahan, kaya medyo mga makalagan. kabagtik. So mga kabagtik no. Before ta mga kabagtik. So ampuan sa nato ng mga kabagtik. So kabagtik, Claudian, ang PUE. Yun yung father na sa... Tingalan sa mahal ka na. Anak. Espiritu. Amen. Okay. Amen. Amin. Amen. Amen sa kabagtik. Transaction na. So mga kabagtik, Wow, is buji lagi. bunalan taning kuan mga kabagtik. Gumita na kung tindahan, kaya makalagan. Kulatahan na nato ni mga kabagtik. Bye. Bujol na, bujol na. Sinunawa na si Joseph. Bisig! Diri. Asa ba ka ba to? Dili kasi po. Ku ba? Turot mga kasi. Tingog-tingog eh. Ay, hanan na. Okay kayo mga kabagtik. Isang kuhan tayo yun. Ayun, sika ako na po. Alam ba? Alam. Dumadal, dili king-king halam ay. Ano? Nagkakinilaw. Meron buwan na paksitan ba? Ang uy! Oh, awaw! Kami kayo ang mukhaon ka bagti. Rock, din ako mo yung mga kabagtik. Okay kayo? Bisa nagigutom na. Akong pangita na yun, oh. Hindi din ako mulig dabawan ni ba? Ang uy! Ang gago kabagtik, kaya hindi ka po may. Awaw no! Ayaw ka na kung sili. Ano ka na yung
alimango lagi. Di, kundi pa. Kita Gigi ba? Kita nyo. Kita nyo. Nga na, bay. Nga na, silpin Gigi ba? Paghalang doon ba? Wow, sarap. Nga na mo ba? Iting ko ba? Ubukaon mo. Ay, bakit mo ka nagpa? Tuloy ka tututong ganina. Mga kabagtik. Kung ka pala mga kabagtik, kung man nagkikuha mga kabagtik, kung kaluoy na itong main event. Oy, ato ning kauno mga kabagtik, be? Ano yung mga kabagtik? Tingog man. Bukog na kabalik. Nagdutros niya. Ayun siya yan. Tingnan mo na. Kuha Pepsi dya. Masugan na na. Ako na yun. Kaya kabagtik, busog kita. Ato na si Lord G ng mga kabagtik. Asa ito? Wala man. Uy! Wala eh. Huwag ka na human. Ito araw. Uy! Uy! Ang! Pwede ka na man kabagtik. Ang! Eh, So, mga kabagtik sa busog kayo may mga kabagtik. Kabagtik. So, mga kabagtik. Bigyan mo food trip mga kabagtik sa mga kabagtik, no? Ayaw kalimutin mag-follow, mag-like, mag-share sa mga videos mga kabagtik. So, mga kabagtik, daghanig salamat sa mga kabagtikang anti-diri sa Barangay Tuba mga kabagtik, no? So, shout out! Madam Auntie Bipay! So, salamat kita! Ay, shout out ang mga isa ka kuha mga kabagtik. Kabagtik keyword. Shoutout dahil sa buwang kabagtik nga si Miljon Abaw na birthday niya karon. Happy birthday kabagtik. Happy birthday. Happy birthday! Dili halata 30 na.